Sa Negros Oriental, nasinati ang uwan ug hangin nga dala sa Bagyong Wilma, nga gisabayan pa usab sa shear line. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gibahaan ang pipilak kakalsada sa sitio at Siotes, Barangay Polo, Tanay City, sa Negros Oriental kaniyang buntag. Kini human masinati ang kusog nga uwan sukad kagabi hangtod kaganinang kadlawon. Misaka usab ang level sa tubig sa mga suba sa Tanay City. Sa kakusog sa sug, miawas ang tubig padtong sa kalsada. Susama usab nini ang sitwasyon sa sitio Kentucky sa Barangay Asagra. Misulod usab ang tubig sa pipila ka mga balay sa sitio Tuwang sa Barangay Poblasyon sa Pamplona sa kalsada. Hangtod sa tuhod ang nasinating baha. Gawa sa baha, nasinati usab sa lugar ang kusog nga hangin. Nasinati usab ang storm surge kagabi sa coastal area sa Negros. Ang seawall sa Barangay Poblasyon sa Sibulan gihapak og dagkong bawod kagabi. Walay stranded sa Dumaguete Port, Sibulan Port o sa Gihulngan Port. Kinihuman gipapauli ang mga pasahero sa mga nagkanselar nga biyahe padung sa dapitan, Siquijor ug Bohol. Kauban si Ron Prado, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.